Dam. Alisa. Alisa. Sige, sir. Pwede mangutana? Yes, sir. Unsa man nga lugar dire? Ano? Silang man dito, sir. Bagong Silang, ha man hilahos nga karsada. Ipuan. Tipwan? Unsa man imong baligya? Kalabasa. Kalabasa, tagpila man na. 15 ang kilo, sir. Tag 15 ang kilo. Kapila may halin na na. Hindi pa punta ka balong pila. Diluhon pa po, sir. Depende sa hiwa. Aw depende sa iwa kanang isa ka iwa beta nawa daw na. Kana tagpila man na. Kami, sir, mga paano ni Jace. 10 pesos. Oo. Ah pa mo naggikan Sa bukid. sa bukid inyohang kaugalingon na Sa mama, sir. sa imong mama. Minyo na ka? Minyo na, pero separate na bulag. Nagbulag mo sa imong bana? Na kay anak. Isa. Isa? Nya karon pidugay na mo nagbulag sa imong bana? Kaya dugay na po. Mapila na pud ka buwan or tuig? Ay, mga buwan pa, sir. Ah buwan pa? Oo. No nagbuwag mo. Hindi naman kasi nabot. Ay, marason. Hindi mo kasi nabot, sir. Di na jud mo kasi nabot. Na. Kasi mabot na sa point ba nga. Mag-ano na may, magkasakitan na. Ah nagkasakitan na gyud mo? Wala po. Kasi maabot pa sa time magkasakitan ni. Ah. Amo lang gid. Bulag na lang nito. Dili umabot sa edad. Nga okay ra sa imuha nga nagbulag mo nya mudako ang bata og walay amahan. Ay, dili jud kaya kung anak na puti sakit, dili jud punta na pero saon man niya di ano kasi. Ang imong anak na ay sakit. Oo. Unsa may sakit sa imong anak? Iyahang utok na siya kuan ka na tubig. Nay tubig yang utok? Wala na develop. Mao? Oh, masakit ang bata balik-balik ni hospital yan. Balik-balik mo ospital sige pa-check up sa bata. Dapat na siya maintenance, dapat tagabulan siya ma-check up. Nya every unong kabulan na siya kanang CT scan. Balik-balik din na siya inana. Routine niya. 2 years old pa lang akong baby. 2 years old pa lang imong Oo, bata. tapos katong nga ginabulan, wala siya na-check up kay iyang papa wala ka pala. Ila na mo kabuan nagbuwag sa iyang kwan? Sa imong bana? Isa na kapin. Isa ka buwan kapin. Oo. Pero sa isa ka buwan kapin, nag-support ang O gahatag siya, pang diaper, gatas, sila na. unya daw bi ang kanang kwan sa imong anak pang pa-check up dito. Karon nga bulan wala siya kahatag so wala na mo na check up. Jesus. Dapat everyday dapat taga bulan gid siya ma-check up para makita ang kung naunsa na ang utok. Utok sa bata. Oo. Sus Ginoo kaluoy pud taon sa imong anak Oo. taon. Last na mo check up, inan mi sa doktor nga mag-operahan na jud ang bata kay ang iyang tubig dili na pwede nga mudaghan pa dito siyang ulo. Pero wala pa mi nakakuan pod kay kailangan ng pud dako-dako gid mo kwarta. Lagi tinuod pud ang operasyon dili jud basta-basta kailangan na jud kay partang dako. Oo, di jud. Sakto. Sus ita. Nya karon na pa kay balita siyang banag asa. Nagtrabaho siya, pero wala na pud may kontak. Wala na pud mo kontak. Black man ko niya. Ay. Lisod kayo ko magka-communicate sa iya ba kayo ko og pati wala na gatas ang bata ba. Okay, di-block man daw sa mo pagkontak. Mo jud. Makichat na lang ko sa lahi. Ma-inform lang siya nga idana ng bata na may Nya unsa may pero mo reply siya. Mo reply siya sa katong kong gichatan. Oh. Nya unsa ra mo pa i-reply sa imong bana? Ano siya nga pag lang maghulat lang kay magpadala ra idana magpadala. Mayo noon kay Kwan. Oo. Pero sa iyang pag-chat ug magpadala, nagpadala jud. Padala gatas, mga diaper, mga needs lang gid sa bata dili kwarta. Ang Kwan ba ang problema diha among jud ang imong anak pero may ibalik-balik sa Oo, ospital. pero may gid kay mag-seizure man gid siya. Oo. Ano Luoy man pud ba kayong bata ba? Mm-mm. Lalimang kag 2 years pa nanay sakit Oo. tubig sa utok. Oo, tubig. Ang iyang brain, wag gid siya na-develop. 1 month pa lang na muna siya. Adisir pa na mo. Itong una, bintumor yun ang unang finding. Pero nagkadugayan, kaduhan niyang atake. Nilahi na po ang findings. Hangtod pa nga tulo, nahibalan na yun niya. Inatod ay tubig. Kaya gusto pong kumanar ba ko, dilipod kay wala mo pasalig bantay sa kong anak. Tungod siyang sitwasyon. Mo lagi pud no. Imong mama di ay Dilipod siya kay akong anak sa tunod din kay sa tanan. mo lagi antos ka mo na gingon kita nga ginikanan antuson ginato nga tong anak Oo. labi na gingon ana ang sitwasyon bitaw. Oo, muna nga lang magtinda-tinda, bantay ba ana. Mo nang Baligya. mo nang karon baligya kag mga kwan para maka-provide lang gyud. Magsuroy-suroy. Ang bata mo dami kaluoy. Sige ani na lang kaning paliton ko lang na imong kwan be. Kalabasa ka O kalabasa tagpila na tanan. Nag-15 yang moabot ang gid ani isa ka pa mabuti siya tag 3 ka kilo. Oh, tag 15 sige papila na kay para dili na ka magtuglain. Layo. Sinta. Ano bintara na sir? Nubinta. Mm-mm. Sige.
Palito ko nagbibinta. Sige, sige. Para di na ka magtuglayo ha. Oh, na kay Cecilio? No, wala ra ba, sir? Wala kay Cecilio? Wala. Ah, sige mo lang na. Unya, ipalit og tambal sa mga anak ko. Thank you, sir. Oh. Nya ka ni, oh. Iduga ko nga ha. May nila, makapacheck up kasi mga anak ko. Salamat, sir. Ha? Salamat kayo. Sige ra. Ipa-check up na sa mga anak ko sigurado ha. Yes, sir. O, nyaan ka ng kalabasa. Ana na lang, basing mahalin pa na dito sa unahan. Ibaligya na lang na. Ha? Yes, sir. Yes, sir. Nya, maura to, salamat ha. Salamat, sir. Salamat Sige, kayo, amping kanunay ha. sir. Sige, sir. Sige. Iampo ras ginauna ang mong anak. Mo Yes, abot, sir. basing na milagro bitaw nga mo abot ba. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Sige.